Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw ka natong tanan. Kumusta? Maayong buntag no mga ka-followers no, mga ka-listeners. Adlaw dahil karong Huwebes no, it's 25 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon nga sinuwat ni Baby Parida Salgado no, o sa dili pa di ay good morning dahil ko no, kang Nel Toyor, salamat kayo no, idol. Nel Toyor, salamat kayo sa pagsubaybay no. Kung sa tanan nga nagsunod na dramahan no, salamat kayo mga ka-followers no, mga ka-listeners. O karon no, ni ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni PB Parida Salgado. Part 23 na ta no, mga ka-followers no. Part 23 na ta. Kinsay usak sakripisyo. Ako mismo nang may gibati na akong pagduda. O gusto kong masayod kung tinuod ba ang akong pagduda. Mauna ni ang higayon nga akong gipaabot. Si Day Carmina taon, Day. Oh, Nang, doon na ka ba'y nahibawan? Ha? Nga nang ingon anak naman lang ang imong kabalaka. Murag mo hilak ka naman gani. Di man ko gusto nga mag-ulang akong pinangga, Day. Kay baw kagud unsan ako kamahal ang inyong anak. Nang, pagduda lang ang akong gibati. Mauman gani nga akong gipapanidan si Jason. Kung wagit siya makasa sa among kaminyoon, kung ang paghubog-hubog na iyang sa ako pa ka na mapasaylo. Sundon ko ang hangyo sa akong anak nang nga hatagan kog second chance ang iyang amahan. Pero kung ang among pagpuyo gani mo ay matay og tungod lang sa third party, murag dili ko makahatag og second chance ni Jason na. Ang akong cellphone. Uy, ang ako mang Bebs ang nanawag. Bebs! As kang nindot tagin paminaw nga imo kong tawgon og Bebs eh. Samot ka naman kung love mo. Wa pa gid ka maanad? Di ko gustong maanad, Bebs. Tingalig, ma-take it for granted lang unya nga tong love. Kau gyud. Ganun nanawag man ka? Nagsugod ang inyong online class? Wa pa man. Kamo? Timing din akong pagpanawag. Parehas ditang wa pa magkasugod. Mahigayon pa ko nga makadungog si matingog. Karomantiko gyud nimo, Bebs, oy. Bebs, ay, abi ni mo, hapit tangi ko po ining online class. Munang nanawag din ko nimo para ma-inspired ko. Ayaw yung puul-puul diha, Bebs, ha? Tingalig mahigayon na hinuon si Papa sa pagdili nako. Ano dili ka na makabisita diri sa amo? Ha? Kinahanglang maning kamot kita nga makahumaning atong klase. Bisag online class lang ni, pero may bayad ba ya, ha? Mao lagi. Mao nang kung layan gani ko, manawag din ko nimo. Okay, sige. Okay na lang ko, ana. Karon nga, nagkasulti naman ta. Wa na kalaay? Wa na. Babes, madugay pa kag-abot si Papa nimo gikan sa iyong biyahe? Nga nanangutan naman ka? Muanaon ta ko. Nga naman dahil ko ni ara din ang biyahe ni Papa. Dili ka mo, ani? Dali lagi ko sa pagpauli. Bebs, tingalig nalimot ka. Doon na biya kay sked sa papamisita ni mo. Gawas pa, dili sa ko gusto nga kadaan hini mo. Magdakagid og flowers. Dili ka gusto. Ikaw magud akong gihuna-huna. Asa man ito kag ipalit og flowers? Uy nga, nagsalig raman kas imong allowance. Okay raman na ba? Para nako dili gyud na okay, Bebs. Dili ko gusto nga magdaginot ka. Tungod lang sa imong dad-o nga flowers. O bisag unsa nga sa imong pagtuo, makapahimuot nako. Ang imo ra gyung presence mo importante nako. Ay, misamot yun ang akong love mo, Peps. Okay rin ni mo nga, di ko magdagsawa. Okay ra gid lagi. Basta ayaw lang ibili ng imong heart sa laing party. Ha? Basta,
kinahanglang ako rin mo itag-iya sa imong kasing-kasing. Get me? Di man ko mahimutang ini, uy. Kauban nga misakay sa barko paingon sa San Carlos City. Ang detektive nga gihari day Paula. Nag-uban sila sa Dong Jason. Ako ba kang tawgon si Ben, no? Ug bantayan si Dong Jason nga dili maghimog milagro. Pero sigurado man gyud nga mangutan na si Ben nganong ako siyang gipinahan. Ay, makatugan gyud kong Ben nga kauban nila ang detective nga gibayran ni Day Paula. Unyag mutugan si Ben nga Dong Jason na may bayad og detective si Day Paula. Di magkaaway na hinuon silang dos Dong Jason ug Day Paula. Og ang malintian, mao ako. Ay, kahasol baya ini, oy. Ay, ako magibasulon ining Dong Jason ba? Naglagot ba ako nako, oy? Naglagot ko nganong ni-enter. Pero dili sad ko makatugot nga magdako ang away nilang Dong Jason ug Day Paula. Tingalig mo samputin noon nga magkabuag yun din noon silang duha. Unya ang makaluluoy, maus Day Carmina. Ay, daoy. Sa may angay na kong buhaton. Nay, ngano ka? Ha? Ngano nakugang man ka, Nay? Ah, Aon sa man, natog ka? Napukaw na kung imo pagkatog? oo, mo kumatuog. Unyong ano nakugang makapagsangpit na ko nimo? Ay, wa man gud ka mananghid nga moduol ka. Unya may kalit pag yun kag sulti. Noon sa man ka, Nay, oy. Kinahanglan day magpahibaw ko nimo nga maduol ko. Ay, bitaw sad no. Unsa man imo giuna-una, Nay? Ay, naguna-una man gud ko dahi unsa na say akong lutoon. Unsa man day mo kaon ka na? Dili, Nay, oy. Moinom ra kog tubig. Oh, ano wa man lang ka manawag? Aron akong hetod ang tubig sa imong kwarto. Sagdi na lang, good, Nay. Igawas na hinuon ko. Naguna-una na kag unsa imong lutoon, Nay? Malagi. Doon na kay taong, Nay. Mag-grillino na lang. Uy, husto. Nakapalit ni ekog taong. May kay presko. Unya, may usa pa ka tray nga itlog. Hapaits na. Hako lang parisan og mantikang isda. Daog na, Nay. Kadiyot, Nay, ha? Pagkuha na kog tubig. Ay, unsaon man di sad nako pagpanawag ni Ben. Nga wa man di nako masave ang iyang numero. Pagkahaks. Ben, kisa may mo drive sa panel. Mo na isunod sa pagpagawas. Ako lang, Jis. Dini ka lang. Sige Ben, palikod ko. Webli mo eh. Sige, dini ka lang. Tanda si Ben. Ako isang tawag kong sigang aron pa'y baon nga miabot na sa San Carlos. Ang ako cellphone. Oh, Gang, nanawag man lagi ka. Hello, Gang. Miabot na sa San Carlos. O gikuha na ni Ben ang among panel. Nga among gipakargas barko. Sa'yo lagi mo, Gang, no? Tingalig magkauli kami karong gabi, Gang. Amo na daliwan ang pag-deliver sa mga produkto. Oh, easy lang, Gang, uy. Tingalig dili unya magkadimao ang pag-distribute ninyo sa inyong produkto, Gang. Di na may tabo, Gang. Amo na mag-isabot daan ang among soki. Maayo hinoon, Gang. Sige, Gang. Igawas lang ang among panel. Ako nang dulon si Ben, Gang, ha? Musakay ko sa panel. Sige, Gang. Amping, Gang, ha? Sige, bye-bye, Gang. Gang, hinaot nga way bati nga i-report na ko ang detective. Oh, Nang Milay, ganihan na ka din, eh? Si Dong Jason tong imong gikasulti sa cellphone day. Oo, Nang. Midunggo naman kuno sila sa San Carlos. Og si Ben mo ay nagkuha sa ilang panel. Ayaw lagi ka balaka, Nang. Kung unsa may makuhang impormasyon sa akong gihire nga detective, dili ka maapil. Bahala nagmaapil ko day, oy. Basta walay daot ang mahitabo sa inyong pagpuyo.
Nang, Daoy, ako magimakaingon ba? Nang Milay. Doon na ka ba'y nasayran? Ha? Unsa may akong nasayran? Sobra man gud ang imong gibating kabalaka. Mura man gud og doon na kinahibaw ang milagro nga gibuhat si Jason. Wa taon day, oy. Unya nga nang mihilak ka man nang. Kuan, si Day Carmina munggoy akong gikabalak-an day. Simbak ko, matinuod ang imong duda. Unsa may mahitabo? Nang Milay, wa pa'y nahitabo. Wa pa man gani manawag ang detective. Og wa sabtay kasiguruan kung misakay bagid ang detective sa barko nga ilang gisakyan ni Jason. Ngano may katawa man ka? Paghuan mo ko ni Moy. Tataon ka lang manuwag si Munggang. Dili ko gusto magduda siya, Ben. Anya, kung makakita rin kang batanong lalaki nga, makapapukaw si mong kahuyang, sa ibato ni mo. Dili na ko. Tilol ka, Jason? Dili ko gustong pakyason ang pangandoy sa among anak. Itaw, Jason, ano kung kis Carmina? Daga na siya, o disinte. Sa iyo lang nanguyab. Kay uyab na di sila ni Franklin? Buk lang. Kining musaya tag atos pier. Aron makasakay din ta. Nakalukat ako ang tunang panel, Jason. Mayo noon. Mag-inom sa ta? Nainom ka lang gihapon. Pero mo, ang iyong paghubog-hubog, o binisundan na nga nausap ang pagtaga ni Paula niya, di mo. Oh, Jason, doon na kayo tutukan nga batalong lalaki. Gusto nyo kang magkuba ang inyong pagpuyo ni Paula? Bitan o naman ko. Sa man ka eh. Umasakay angin kabalakan kung mag-inom ta. Total, samtang maglawig ang barko, magkapahuay man ko. Sige na, God. Gamay lang, God. Pawag tang baskala ay. Saan ka butilya? Igwagod nga mularga ang barko. Sa man, nasoda ba ang panel? Oh, ito na noon. Sige na. Jason, ayaw una po ang kayo po si Paula. Niyayo na. Ako na mo pugong aron di mo patuyangan ang imong kauyang. Sige na, God. Usa lang kabutil ang atong imnon. Sige na. Nay! Ay. Ano may hitabo ni Muro, Nay? Uy, maigking ka manggit ko na akong sangpiton. Daoy kisam sa di kuyawan. Nga, mangalit makagdool. Dili biagi ka ingon ini, Nay. Ay nalagod kahibong. Nagsige na bayag puno ang akong edad ay. Wa baya ko magpaingon sa kabatanon. Sa pagkatigaw ang nabaya gyud. Tingali biag doon na kay problema, Nay, ha? Problema? Wa oy. Nga naman problema man ko. Nga wa naman ko'y pamilyang gibiyaan. Ang imo ding mga pag-umangkon. Doon naman sila yung mga ginikanan nga makaati man nila. Unya lagi, Nay. Imo lagi silang palitan kung doon na sila pangayoon ni mo. Ay na lang na sila guna-una aday. Unsa man may sugo ka na ko? O ako isugo, Nay, uy. Nya ano niya man ka? Sige, magkaglili din nas bintana. Unsa? Di na mo isabot si Franklin, Nay. Uwa pa siya makadata ni mo? Ayaw pag huna-huna niya na dayoy. Nagsige ba siya datas Franklin sa ing nahuwam nga kwarta? Okay. Uwa man ka kay problema. O di na lang ko mamugos, Nay. Abi na ko ikimipinchit ni Mama sa pagsigig atang ni Papa. Hala no, nganong ako man gyud, ako yung atngas papa ni mo. Magsilos mama ni mo ana. Basta magselos. Sige na, Nay, uy. Padayon pa mi sa among online class. O ngano may gawas man ka? Nangayo mag 15 minutes recess ang among teacher kay doon ako no siya atimanon kadiyot. Sige na, Nay, ha. O balik na ko sa mong klase.
Nganong nahasol, mangkog maayo, uy. Ang akong cellphone. Magsugod na bang among klase, da? Bebs, ngano na nawagban ka? Magsugod na ba yung among online class? Mau ba, Bebs? Ay, sorry. Ngano na nawagban sab ka? Wala na may klase? May undang ko sa'yo nga mo, teacher. Sa ato pa, wala na may klase. Wala, Bebs. Og na nga mong ka. Sorry kayo, Bebs, ha? Dilipay lang ko nga, wa may klase. Kay, mo na ang tako sa inyo. Dili ba, doon na ka na may sked sa pagpamisita ni mo? Hindi pwedeng mo hangyo. Pwede, uy. Beb, sige na ha. Magsugod na mi. Ako ulit tawag ni mo, okay? Nang, Hey! Ngano ka na? Manday. Naguna-una na sa ka ni Jason, no? Nisakay na sila barko ng ugapit na silang mudunggo sa Toledo. Mao ba? Sayo di ay silang mga bot. Mauna nang. Og doon ay request nga sudan ang imong dodong Jason. Unsa manday? Utan Bisaya ko, no? With matching ginamos ka ng hang. Aw, mahin man noon na da kay sayo pang nisulti, makapamalit pa kong preskong utanon. Pagitain na lang sa unyag sudan para ni Carmina nang ha. Mukhaon mag-utan Bisayas de Carmina ba? Aw, doon na pa may liyempo diya sa ref. Ako lang nang adobohon. Maayo pa nang. Mamalit na kong preskong utanon day. Ay, salamat in taon. Kay sayo di ay silang mamauli. Wa ka na yun nauna-on. Malipay gyud ko day. Pero, wa man gyud sikreto nga magpabiling sikreto nang. Sa Wa pa makalikay si Jason sa akong duda ng milay. Karon pag yung kumubatik ingon ini. Busa kinahanglang dunay gyud kahayag nga moabot. Tuwa sa biyahe si Tito Jason. Bahala na. Misita ko ni Carmina. Hindi ko makaanto sa akong kamingaw sa akong bebs. Og, aron di siya mabalaka nga makagasto kog dako. Magdana lang kog pan. Gamay ra akong dadon. Ang importante, nga doon ako'y ipasalubong sa akong bebs. Di lang ako mangayo ni mama eh. May nabiling pa man ko sa akong allowance. Wala ka, Franklin? Ma? Ma? Muato na ko ila Carmina. Ay, hapon naman. Ay, pahimuslan ako higayon, ma. Nga tuwa pa sa biyahe ang papa sa kong bebs. Kinsa? Aw, si Carmina, good ma. Onsay inyong tawganay. Bebs, ma, bebs. Ay, baya ninyo. Kinahanglan gyud nga doon na mo special na tinawganay. Oh, syempre mo. Special good siya na ako. Ay, tingalig bisakay ka lang sa uso, ha? Ha? Unya, dilik magdugay ang inyong relasyon. Dili naman yung tabo mo, oy. Ayaw kalimot, Franklin. Doon ay problema ang inyong relasyon. Ma, ayaw ko ba hinundumi, ana? Adoro ko, ma? Ayaw pagpagabi ha. Tingalig madakpan, unya ka. Uy, sumbak ko mo, oy. Ay man ang imong face mask. Uy, hala. Nabilin sa akong kwarto ng akong face mask. Mauna ron. Ayaw pagdugay sa pagpauli. Ay, salamat. Nahumanagid ang among online class. Kumusta ang inyong klase, anak? Ambot maoy. Isahay doon ako'y masabtan. Isahay sa buwa. Di mangutana kasi mong teacher. Maglisod magugos pagpangutana, ma. Kay inighuman sa iyong subject na mo. Doon na naman sa siya laing subject. Nya, dili pagid magdugay ang among discussion kay pirming nagdali sa oras. Uy, unsa man tayo inyong makatunan, anak? Self-study rakit, ma. Hain madis nanay, ma. Nangumprag mga preskong utanon, anak. May request mag-utan Bisaya si Papa nimo. Mapaulit day si Papa? Nakatabok na hinuon sila sa San Carlos City, anak. Mga 2 hours or more ni Anasias ato. Dili ka na din magpaabot ni Papa. Ikaw, ha? Malipay sab ko maoy. Nga dili ka ma-stress tungod ni Papa. Nak, ingon gyud ni Ana ang magtiayon. Maubitaw na nga naglantaw gyud mi nga mapahimutang kag maayo. Una ka magminyo. Maayo man ko kay good provider man si Papa nimo.
Si Bakog dili parehas ni Papa nimo ang imong partner in life. Na, ako gid siya mapatay kung iya kang paantuson. Grabe, sab ka, ma. Ayaw ko kataw anak. Ang imo ra bayang kalipay ang among gilantaw. Dili sab tingali ko paantusan ni Franklin, ma, oy. Naniguro ka ha nga si Franklin gid may kadayon? Mag-college pa baya ka? Sure ko, ma. Kay parehas maming to, ha. Naningkamot nga makahuman gid sa among pagtuon. Mayo! Nay Milay! Oh, murag may mitawag man ni ng Milay. Nang Milay! Mayo! Oh, hala, ma. Si Franklin. Sorry ha. Nasaag ko. May dako para nimo. Sus, tingtawahan na, oy. Maanad ba ako, ha, nga. Magpaabot og pasalubong kada bisita nimo. Hindi ka maka-afford. Aw, ka-afford ya po noy. Kay special man ang akong hatagan. Nga rin sa agman ka, oy. Di man nun imong sked. Gimingaw mugod ko sa akong babes. I love you. Sus! Bantay liki, ha? Tingalig magdugay ang atong relationship. Di na sa kapakita na ko. Pakita oy. Okay. Magwataon na akong juice sa aron atong iparisada ni mong panborikat. Salamat kay Bin, ha? Saan sa man? Sa imong pag-drive sa panel gikan sa Toledo, hangtod din sa atong opisina. Susituhan na, oy. Nagkapahuay gid kog maayo. Di gid makamat ko ng akong gang nga miinom ko. Di ko gusto nga magka-aware sa mo ni Paula. Di ko magkagusto nga mamahimong produkto sa usa ka broken marriage, Carmina. Dili ko maka-afford, Bin. Muli na ko, ha? Oh, snacks na day mo? Nagdamag pan si Franklin, nay. Nagkutaw magani kog juice aron among ipari sa panborikat. Aw, mas maisad lang mag-anad-anad og snacks mo andam para ninyong duha. Bitaw na babes, adto lang ako ha. Oh, mapahinoy akong pag-abot niya, mulakaw ka na. Kaniha ra magud siya, nay. Nay, bidalikyan yung kog anhi kay di ko mapiog ang kamingaw sa akong babes. Grabe. Di gud mapiog. Oh, bitaw babes. Adto na ko ha. Ano ko ihatod? Sure ka? Doon na pa ba ko'y buhaton? 100%. Sige. Adto na ko. Malipagid sigang din yung pagpauli dahil na mo ni Bin gikan sa biyahe. Taod-taod ako nangandoy nga may balik ang iyang kalabing nako. Oh, si Franklin. Boy, iyang pagkawas gikan sa amo. Namisita di siya sa among anak. Ako siyang hulungan. Wala, si Tito Jason. Nagali siya bidoon ako. Franklin, sakay sa auto. Di koy. Sakay dayon. Ayaw paghimog iskandalo. Dali. Di lagi ko. Ikaw noon. Ikay akong pasidan-an nga kun mamukos ka. May iskandalo yung mahitabo. Marika. Uy, lagi ko. Ano na? O saban, tukaanan ko si Carmina, ha? Ayaw paghimog iskandalo. O, sinihitabo. Oh, Anong imong gibera si Franklin pa? Kuan, wa man ako biraha si Franklin. Bebs, giwan sa ka sa kong amahan. Babes? Usay bote pasabutin eh. Uyab na mo ha? Ako nagisugot si Franklin pa. Uyab naming duha. Traitor! Ano ba? Ano na? Babes, ato na lang ko, ha? Unsa ni hitabo, ha? Sorry gang. Wala ko kapuging ako kagalingon. Iyon, tas sumagot si Franklin, ma. Unsa? Pa, ayaw lagot ka suko. Among desisyon ni Franklin nga mag-on naming duha.
Nakalitan lagi ko. Beb, sige na. Pauli na lang. Sorry, Bebs. Sorry, tita. Adto na ko. Pa, ganun imo man siyang gibira. Makigsulti raman ta ko niya. Ako sa kumustahon sa iyang pagpamisita nimo. Nga naman lagi murag na suko ang naong ni Franklin. Gusto ka nga ingon adto ang imong uyab? Musukol sa amahan sa iyang uyab? Imong gibira si Franklin, gang? Wa niya paminawa nga akong pangutana kung gikan ba siya sa taas. Pa, imong gibira si Franklin. Malikay gani siya. O sige! Si Franklin mo ituhuin ninyo! Ay pagkukumpauli tayo na! Pa, pasabta mo. Sagdi lang, anak. Ako mao'y makiksulti ni Papa nimo. Nahibaw na dahil siya sa inyong relasyon ni Franklin? Wa magud ko makapugong, ma. Nasangpit na kong beb si Franklin. Maod ang gisapot. Pero nakakita agad ko, ma. Gibira gid niya si Franklin. Tingali gibira siya sa imong amahan. Kaya wa siya ayuhag tubag. Ma, dili ingon ana si Franklin. Tingali doon ay nag-provoke aron siya maingon ato. Doon ay hinungdan, ma. Ngano to, day? Dili ko makatuon ay. Nga gibinastusan ni Franklin si Papa. Unsay nga? Mipauli na magod si Franklin na nga wala ko mahatod. Huwag sa dihang ako utang gilili ko nakasakay na ba siya. Mo'y ako nakita nga gibira siya ni Papa. Unsa? Gibira ni Papa ni Mos Franklin? O lagi, nay. Tingali sa dugon sa gisulti ni Franklin nga itong Papa ni mo. Hinungdan nga iyang nabira ang kamot sa imong babes. Buotan og matinahoran si Franklin, nay. Dili ko makatuo nga gibinastusan niya si Papa o gipasakit ag sulti. Oh, tingalig. Gituganan ni Franklin si Papa ni mo nga tiken ka na niya. Murag wa na mahita po, nay. Ngano nakasiguro ka man? Nakalitan magod si Papa sa dahang akong gisangpit og bab si Franklin. Iyan na gani untang sukmagod si Franklin. Unsa? Mao na, nay. Doon nagi konkretong hinungdan, nay. Ngano na ingon adto si Papa. Gang, wala gi ka mo tingog. Unsa may ako isulti? Murag, wag ka mo tuo nga wala ko bira si Franklin. Ako siyang gigunitan kay murag mulihay man siya nako. Milihay ni mo si Franklin. Kinahibaw man siya nga masuko ka kung mamisita siya ni Carmina. Di ba misugot naman ko nga mamisita siya sa tong anak? Nanagana lang si Franklin, gang. Oh, ako na sa blisad sa nahitabo. Kinamasangil bagod ko nimo. Nakalitan man sa ganikos na hitabo, gang. Ilabi na sa gisumbong ni Carmina nga imo untang sukmagon si Franklin. Nakalitan lagi ko sa dihang iyang gisangpit og babe si Franklin. Way misulti na ko nga uyab na silang duha. Busa nakalitan lang yun ko. Unya kinahanglan gyud ay nga manapat kag tawo. Unsa man? Dili mo hatagan og kagawasan ang atong anak nga mupili sa lalaki nga mo'y gipitik sa iyang kasing-kasing? Sumagod. Nanangid di mo si Franklin nga manguyab sa atong anak. Pero unsa imong gibuhat? Pita, Imong gibalibaran. nalipay gani ko nga sayo kung iabot. Parang di ka magduda. Sadaan lagi hapon di ko. Gang, wa may nagpakasa nimo. Huwag nila magsulti gang. Maligo sa ko. Excuse me. Ako lang ang damo ng imong ilisan. Nganong kulis maot man ang imong naong. Bida, ma. Nabtan ko sa Papa ni Carmina. Nagkita mo? Oh, midali siya naog sa auto. Ug, iyaw ta kong gunitan. Nganong iya ka man ko nung gunitan? Tingalig yan sa kong pasakyan sa iyong auto. Pero milagay ko. Hangtod nga nakita mi ni Carmina. Og imo gitug-anan si Carmina bahin sa matuod nga pagkatao sa iyang amahan? Wa ko makahimo, ma. Maluoy kong Carmina. Da, niingon bitaw ko nga ayaw nalang pamugo sa pag-adto, miadto ka yun.
Gahi sa kag oo, oy. Nagdali ka na ko pauli, ma. Aron di ko maabtan ni Tito Jason. Pero, sayo mo sab siyang miabot. Bida gid ay. Hapit na gid ganyan sukmaga. Sa dihang nadunggan niya nga gisangpit kog bebs sa akong bebs. Wa man ka siya mahibaw nga kamo na ni Carmina. Wa ko natug-ani sa akong bebs. Aw natural nga masuko gid ang amahan. Ay, bida no. Naghimo di kag iskandalo dito sa ilang Carmina. Oh? Wa mo'y. Ang iyang amahan mo'y nag-una-una, ma. Kung iya pa lang ko gipasagdan nga muuli, ganong bidali ko siya doon ako. Unya, manggunit pa gid. Unya, muadto ka pa. Magsabot lang mi sa akong bebs, ma. Basta, dili ko isurrender ang akong love sa akong bebs. Ayay, mibagte nga akong cellphone. Ah, wala na. Si Franklin ang nanawag. Og musumbong sa nahitabo. Ah, ako lang ipaandam ang mga utanon. Og adto ko tubaga ang iyang tawag sa akong kwarto. Wa pa lang ko niya gunitin ay. Dili man tinla ito magkagubot. Dini pa ka sa iyong pagkabot. Dito nagod ko sa silong nay. Wa na lang gani ko magpahatod sa akong bebs aron dili ko maabtan sa iyang amahan. Naabtan gud hinuon ko. Nga nung mili kay masad ko nung kasi ang pagonet. Di ko mulikay na nga. Iya unta akong pasakyon sa iyong auto. Sa dihang gipahunong niya ang auto nay, idali siya abdi sa pultahan ug dayong duol nako. Wa gani niya kasirhi ang pultahan sa auto. Ay, gibati na ko kahadlok, Franklin. Mupatuo pa lang unta ka sa akong hangyo. Nga kalimti nilas de Carmina. Nganong ako man siya kalimtan nay. Nga dili man siya mo'y nakasa. Dili siya mo'y akong kontra. Nay, si Carmina ang akong gimahal. Siya may gusto kong ikauban sa akong journey, sa akong ambisyon, ug sa akong mga pangandoy ug damgo. Dili ko makatugot, nay, nga ang iyang amahan mo'y muputol sa mong relasyon. Franklin, in taon. Wa mo'y kalinaw nga matagamtaman sa inyong relasyon. Doon na, nay. Amahan ni Carmina ang imong kontra. Nay, pero ang among kasing-kasing ni Carmina, gamahanan. Ug nakasiguro ko, na mangita ginig paagi, aron mo ay mudaog. Kami nay mo ay mudaog. May message. Akong basahon. Mientras tanto nga tuwa pa sa banyo si Jason. Gikan sa detective nga akong kipahiran. Mugawas kog dali-dali. Aron akong basahon ang iyang message. Ma, Nak. nga gitulik mo kipos ang imong cellphone, ma. Man naman may istorya sa akong kauban kani ato sa klase. Ang ako kong kasosyo sa online business. Mao ba? Ahain mo din si Papa? Naligo pa, nak. Nak. Nakahiskot pa si Franklin nga nagkaaway sila si Papa nimo? Wa man, ma. Mao ba? Nga naman di ay, ma. Wa good. Nagunahuna magugos na hitabo ganiha. Basig nakahiskot si Franklin nga gisudyaan siya sa imong amahan. Hinungdan nga nahitabo ang nahitabo ganiha. Nagduda ko, ma. Nga may dakong hinungdan. Nga nung init si Papa ni Franklin. Dako masadog hinungdan ang pagdili ni Papa nimo, anak. Aron musud ka ni anang gugma-gugma. Maulag itoyo ni Papa nimo nga makahuman ka gyud sa imong pagtuon. Nga no, manggod. Magbinyo dayon mi. Sa makadaghan ko na balik-balik ka, mga parihas ming duha. Dunay pangandoy. Dunay damgo. Dili ka makasabot sa gibuhat sa imong amahan? Ambot lang ka, Maui. Labing siguro, dili na sa mamisita si Franklin.
Palabya lang una ang higayon, anak. Hatagig higayon si Papa nimo. Day, murag lawom kagihuna-huna. Naglibo ko sa nahitabo ganiha nang. Ha? Nakita di ay sa detective ang nahitabo. Kaya iya mong yung kisundan si Jason. Unsa may report sa detective, day? Namakaknasad si Jason nang. Unsa? Ingon siya, miduol siya ni Franklin aron pangutanon. Pero midali ko naglikay si Franklin. Unsa man di ay report sa detective lagi, day? Nga midali gawa si Jason. Ngawang manggani kuno serye ang pultahan sa iyang auto o gidali gunit ni Jason ang kamot ni Franklin. Masuk-anon ko nga giwakli ni Franklin ang kamot ni Jason. Nganong iyam sang gigunitan ang kamot ni Franklin? Kay pasakyon sa iyang auto nang. Patay. Nganong iya mong pasakyon si Franklin sa iyang auto? Tingali, day. Aron dili ninyo madungog ang ilang panagsultihan. Pero nganong may pasidaan man si Franklin niya? Nga kung pugson gid siya sa pagpasakay sa auto, may iskandalo ko nung mahitabo. Ha? Unsa mang iskandalo ha? Day, kung mangutana ka ni Dong Jason, labing siguro mahibong gyud siya. Og mahimong magduda siya nga imo siyang gipapanidan. Ambot nang. Misamot ang akong pagduda sa akong bana. Misamot ang pangutana nga taod-taod nang nakahasol nako. Nganong iyag yung giinitan si Franklin. Doon na siya'y sekreto nga si Franklin rin nasayod. Hala, Nang, ato lang una ning maong kasayuran ha. Dili pa ko gusto nga masayod si Jason nga mi-hire kog detective. mang kalaong ka ni ana, day. Pero patug-anon gyud nako si Jason nang. Nganong iyang gigunitan si Franklin. Presko na gid akong lawas. Carmina? Carmina? Ganong midali kag balik? Sadyang ako may mong nakita. Nasukogan ako? Wa man pa. Unya, ganong midali makagbalik sa imong agi? Si mama magoy akong tuyo. May mo bang magsulti ta? Unsa may itong panagsultihan pa? May tungod sa imong love life. Dili ka matingali interesado pa. Wa ka gusto ni Franklin. Dili bagingnan ka naman ako nga gusto ko magigsulti niya. Mahitungod ninyong duha? Dili na masalig si Franklin pa. Kay imugod siyang gibalibaran. Tinarong biyang iyang pagpananghid ni mo. Pero imo siyang gibalibaran. Gibalibad ko niya tungod kay mga batanon pa kayo mo. Nga naman di ko mga batanon pa mi pa. Dili mi makamong take og responsibility. Nahibaw mi nga kung makahuman mi sa among pagtuon, dili mi magkalisod-lisod. Hinungdan nga mo among saad nga muhuman gud mi sa among pagtuon. Nangayon ako sorry ni mo, nak. But the damage has already been done pa. Dili na sa mamisita na ko si Franklin pa. O kung magkita magkani mi adto sa laing lugar, ayaw lang uni ako basula pa. Gikuyawan man ko sa atong anak. Nga naman. Di na masal ko na mamisita si Franklin din eh. Ato naman ko na sila magkita sa gawas. Nya, mingon pa to nga. Di lang ko na nato siya basulon. Maunay akong gikahadlukan. Maunay kanunay ko ipahinumdum nimo nga labing maayo kung mamisita si Franklin dinhi. Kaya tumabantayan ang ilang mga lihok, ang ilang buhaton. Wa ko naman sila did eh. Pero nahiubos na si Franklin nimo. Gusto naman ako makiksulti niya ba? Pero ganong midali maginsaglikay na ako. Mao nun to'y dabtan sa atong anak. Maugid kahi imong tuyo kang Franklin? Ha? Sige nagsulti ni mo gang. Ang ako ba? Tingaling imo siyang sudyaan.
O mao sa to'y gikahadlukan ni Franklin. Murag dunay gisaligan tong tawhana da. Kisam sa iyang gisaligan. Ambot lang. Gang. Diin ka man yan ang huna-huna ah. Namasin ra ko. Atoon ko na sinang Milay. Tanaon ko nakaluto na ba siya? Huwag ko magtuoda. Nga nakita ba din mi ni Carmina? Oh, uy. Ang akong cellphone. Ang akong Bebs. Bebs? Babs, sorry kayo sa nahita po. Oh, nganong ikaw may sorry? Nga, dili man kayo nakasa. Akong amahan amo dapat unta nimo. Bebs, imo siyang papa. Kabahin na siya sa akong love ni mo. Wa ka masuko skipuhat ni Papa. Wa. Nalipay gani ko nga, nahitabo to. Unsa? Kaya ako nakita nga, imo gid kong labanan. Thank you kayo, Bebs, ha? Wa magud mahibaw si Papa nga in a relationship na tang duha. Mo tong nakalitan siya. Hapit ka gud niya sukma ka. Oh, okay na sa buntan ako kung naigo pa ko. Unsa? Bebs, ingon anak mo gid ang mga amahan ba? Overprotected sa ilang anak nga dalaga? Wa ka di ba suko ni Papa? Woy, Kun mauna, mamisita ka lang gihapon ako. Uy, wa lagi ka mo tubag. muli kay lang kauna ko, Bebs. Ha? Dili lang una ko pakita ni Papa nimo. Daan palagi ko. Matagam lagi gid ka. Pero wa ba gid mausab mga kong feelings diha nimo, ha? Ikaw paghihapon akong love. And forever na kong love. Wala man ko nimo, Babs Good. Kung hilabtan ka gihapon ni Papa. Believe ka ni ko nimo. Nga naman. Wa magig ka mapakita pagsukol ni Papa. Tungod nimo, Bebs. Babs, Amahan ko diya sa akong Bebs. Sa bugtong binuhat nga mo'y gipitik sa akong kasing-kasing. Kung nasako siya ako, bahala na lang. Basta kay napabili na akong pagtahod niya. Tungod kay imo siyang amahan. abi ba ni mo, Babs? Nagduda ba ako? Ha? Sa may imong duda? Ambot lang. Katawanan sa ning akong Bebs na. Nagduda ka pero wa ka mahibaw unsa imong gidudahan? Duda gibugat ka hinungdan. Ngano na ingon ato si Papa. Sagdi lang, Bebs. Ako lang unay mulikay. Pero magpabilin gihapon tang magtawgan nay, ha? Sige, Babs. Kung mingawon ko nimo, magkita lang yung tas gawas. Syarog, dili pamulurang ning COVID. Magdinabangilan tag-ampo, Babs. Nga mabalik na sa normal ang ato kinabuhi. O mag-ampo sa ta, Bebs. Nga way makaguba sa tang duha ka gugma. Dinhi ka ba sa paghitabo lang? Dinhi ka ba? Wa lagi dong, oy. Anugon. Oh, nganong gianuglan ka man? Kung dinhi pa ka, tingan diligid mahitabo nga mahinay ka ni mo gunit si Franklin ug sa iyang paglikay, nakita na hinuon mong doang day Carmina. Wa ka man ka dinhi niya. Anong suhito ka man sa nahitabo? Hanggang, doon naman ko'y reporter. Nang, wa ba yagi ko magkomedya nimo ha? Oh, kinakomedya sa day ko ni mo dong. Si Franklin may mitog anak ko. Ganong imo man sad siyang pasakyon sa imong auto. Nga nahibaw man ka, nga niya ka na sa inyong bahay.
Nakalitan ko. Nakalitan ka, kay nakakita ka gwapo. Nang, Huwag gid ka maglikay dong. Nakakita ni noon mo si Carmina nga imong gigunitas, Franklin. dili mahitabo magduda si Carmina. Ayaw gid pagsalig dong. Si Day Carmina baya. Murag nakakita nga doon ay misteryo sa imong kasuko ngadto ni Franklin. Unsa? Nagduda gyud si Day Carmina nga nung nasuko ka ni Franklin dong. Angay kang magpasalamat nga buotan si Franklin. Og tinud-an na gyud nga nahigugma sa imong anak. Hinungdan nga wa gyud siya mutugan kinsa og unsa ka. Nang, Kung bugoy pa ka, Franklin, nahambot, giunsa ka na sa pagsudya ni Day Paula o ni Day Carmina. gustong ta ko magigsulti niya. Nga, kalimtanan niya unsa may iyang nasukan ako. Di na ko manghilabot niya basta magtinarong lagi siya sa akong anak. Maulagi na akong giingon dong. Dili na mo salig si Franklin mo. Dili na siya makigsulti ni mo nga kamura kay manguot mangkuno ka. Nang, hinaya ng tingog ni mo. Tingali magkadungog sigang. Ang imo sanggang, nagduda na sad nimo. Ako bita siya na matigdan nga murag uga na iyang tinagdan ako. Maulagi na. Paglikay na lang. Ayaw naghilab di si Franklin. Unsa inyong gipanagsultihan ni Jason nang? Ha? Nakita ko kamo. Taod-taod gyud ang inyong panagsulti. Iya kong gipangutana day. Kundiin ko sa pagkahitabo. Oh, wa man di ka din hinangno sa pagkahitabo no? Wala lagi. Balita na li ako. Sus, dinhi pa ko. Unsa may imong buhaton nang? Wasa ko mahimo day. Kay wa man ko mahibaw unsa gyud sinugdanan itong hitabo Nganon dili man gid mo tug-an sa tinuod si Jason. Nganon dili man ko niya tug-anan nga iya untang pasakyon sa auto si Franklin. Kung misakay pa si Franklin, asa man sa diniya dada? Ay, mausod na pangutana day nga nagtangag og mga answers nga makaluwas sa imong pagduda ni Dong Jason. Do nagigitaguan ang akong bana ng Melay. Sagdi lang day. Imo naman ka na siyang gipapanidan. Wata lang ang kamatuoran. Pero ang pangutana, kung dautan ang resulta, kaya ba nimo nga maapektuhan ang inyong anak? Ambot lang ka nang uy. Abi ni mo nang. Gusto ko na lang gani untang bakwion ang akong plano. Dili ko na ipadayon ang pagpaniid ni Ayaw, Jason. ayaw. Ayaw na lagi padayon. Pero nga nung mamakak manggid si Jason nang. Nganon dili man siya mutugan. Parehas sa nahitabo. Kung moingon pa lang unta siya nga gigunitan niya si Franklin aron pasakyon sa iyang auto, kay gusto niyang hangyoon si Franklin nga dili pasipad-an ang among anak, mutuo ko niya. Og mahimong dili ko na ipadayon ang pagpaniid niya. Pero nang namakak siya, Lagi sad, uy. ipadayon ko ang pagpaniid niya nang bisag unsay mahitabo. Luyang Franklin maoy. Nga naman, Bisag hapit siya sukmaga ni Papa. Iya lang gihapon ning kisabot. Nakay amahan, natural raman ko na sa amahan nga mangiki. buotan ko ng bata anak. Dili na ko na siya mamisita na ako, ma. Aron makalikay sa kasuko ni Papa. Oh, iya lang kung timingon nga wa si Papa nimo. Inig pamisita niya din Anyag mo kalit sa pagpauli isayo si Papa. Sagdi lang anak. Parehas si Franklin. Sabta lang una ang imong amahan. Mawara lagi ang kasuko ni Papa nimo kang Franklin. Nikasulti bitaw mi si Papa, ma. Ako ni hinoon siya na sudyaan. Unsa? Imong gisudyaan si Papa nimo? Nganong maumay ang ipangatarungan nga, batanon pa mi. Ako na lang hinuon siya gisumbalik nga, parehas ming doon ipangandoy si Franklin. Og damgo ginamo ni Franklin nga,
makahuman gid sa among pagtuon. Aron sa ingon, kung kami magid mo ay magkadayon, mahatagan sa namo karuhay nga pagpuyo ang among pamilya. Nak, ikaw na sabot ni Papa ni mo. Dili magud mahimong siya magbuot sa akong kinabuhi, ma. Oh, Carmina. Tungod kay batanon ko, nagtuon na lang gid siya nga wa ko'y damgo nga iyang ikapasigar po. Gusto sab ko nga mubati mo garbo sa iyong paningkamot, ma. Aron magpuyo kong tarong og dinayig sa katilingban. Pero wa man makita sa kong amahan. Ayaw ka bala ka, anak. Wa na'y makapanghilabot sa inyong gugma. Nang Milay. Dong, nakita ba yung taganihan ni Day Paula? Nangutan na siya unsay atong gipanagsultihan. Imong gituganan? Ay, di sa taong ko ang namutukan dong, uy. Nagduda gani siya kung doon na ba ko'y nasairan. Kining midool ko rin mo nang aron hangyoon ka nga tawag ka si Franklin kay makikisulti ko niya. Ha? Himuon ko ni mong hanig sa impyerno. Uy, Utang buot lang. Ayaw lain na ang... ayaw lain na sa pagsabot ang akong hangyo ni mo. Gusto ra ko makikisulti niya. Aron mangayo ko pasaylo. O musaad nga dili na mahitabo. Nga ako siyang hilabtan. Gusto mo ko makikisulti niya. Kana tungod sa akong anak. Nga sa aran ko siya. Kadi na ako manghilabot niya. di na lagi mo salig si Franklin ni mo. Suway lang siya nang. Bisag imo pa siyang ubanan sa akong panagsulti. Ay, puitagad ni mo dong, uy. Ayaw lagi taon ko i-apel sa inyong drama. Di ko kamauan na. Pero maglikad na siya na ako nang. Huta, nga si mo duol ni mo. Unsa? Basta, sorry lang yun dong sorry gid. Pasayloa lang yun yung taon ko nga mo balibad sa imong hangyo. Diyos mo di ako buhaton aron magmalinaw na be. Naarag yun na ni mo dong. Makigsulti siya nako. Aron sabutan ng inyong kahimtang ni Carmina. Misaad siya nga dili na niya buhaton ang iyang gibuhat diha nimo. Ug mituusog ka nay. Nahadlok sad ko eh. Unya, anong imong gitawgan? Aron sultihan sa iyang tuyo? Aw, nanawag ko nimo aron pagtuman sa iyang sugo. Basin pa di ay, tungod lang ni Day Carmina, magkatinaway mong duha. Dili na kumuduol pa niya nay. Dili na kumusalig niya. Ay, basin bayag mahigayon pang magkatinaway mo ba, Franklin? Nga mahibalik ang malinawon og aligre na tong grupo kaniadto. Wala man sa ko maginanglang grupo nay. Taken ko na si Carmina. Marog na importante na ko. Sa ato pa, imo kong giapil. Oh, wala yung apil na yoy. Ikaw paghihapon ang among nanay ni Bebs. Pero, kana si Jason. Hoy. Yatis, nag-Jason ka naman langgot. Unsay mong kalibutan nga mamahimo nimo siyang amahan kung kamo gyud si Day Carmina ang kadayon. Kung mahimo pa lang unta nay. Nga dili siya'y amahan sa akong Bebs. Malipay kay ko. Sa ato pa. Di ka gyud makigsulti niya. Dili nay. Bisag ubanan ta ka. Unsa? Oh. Aron lang gyud magkasulti mo. Magkatinaway ba? Iya kong paubanon. Iya kong patestigoson nga wa siya'y daotang toyo nimo. Nay, dako kong respeto nimo. Itahod agad ka nay. Pero ayaw siya tumani. Tingalig hantod ka. Kasilaga nila ni Tita Paula ug sa akong Bebs. Bitaw sa doy. Ano magapil-apil masagkos yung problema, oy? Pero ang ako lang gud unta to Franklin ba, nga may kalinaw na ang inyong kinabuhi og libre ka na nga makabisita dire. Demonyo pa sa akong tanaw sa pagkakaroon ka na tohanan nay. Salamat lang siya. Nahimo siyang amahan sa akong Bebs. Hinungdan nga dili ko makahimo pagyagag sa matuod niyang pagkatao. Pero kung dili ko niya hunungan sa paghasol,
Bahala na. Mamahala na lang ko na eh. Paita. Unsa ka? Ako na balangkang dawaton ang gi-offer sa kumpanya. Offer? Nga naman, may offer day. Hinay ko na ang sales sa Surigao. O ako ibutan dito aron mo kusog. Pilib ay yun itong kumpanya si mong sales stock, Jason. Niya ako. O mahimong ikuyog ta ka. Manay akong ibargain sa kumpanya. Murag muhila kang usawa na na. Eh di masata magdugay dito. Kung mahibalik na sa normal ang sales sa Surigao, o balik ta din eh. Niya, imong kasing-kasing. Oh, nalipay lasag ko nga may offer. Aron mabating kami ngaw na akong gang. Murag lahi ka na akong namatigdan sa akong gang da. Niya, di ka mo tukar dito ang imong kahuyang? Ako na nimpugan, Ben. Tunan ko na nga akong kasing-kasing nga di na magpadasa tama sa akong mga mata. Unsa? Kini magausang akong mga mata mo'y mag-una-una. Maayo kimutan og gwapong batanon uy. Unya, budahay sa dagkuba ang akong dughan. Niya, magkabiya kasing pamilya. Dili unta. Pero kung gikinahanglan aron mahibalik ang kaparay kong sa kong gang, bahala na. Na ikaw? Ako nang pagkisultihan akong asawa, Jess. Oh. Promosyon man gani. Oh, of course. Kita go ipada dito. Aron salbaron ang kita sa kumpanya. Oh, sige. Ako pagkisultihan akong asawa. Nang, imo bang gitug-anan si Jason bahin sa detective? Ha? Wow, Wa na may kika-report ang detective good. Ay, salamat. Nalipay ka na? Ang di ko malipay, day. Nga ako may misugyot anang detective. Abi ni mo, day. Puwertig yung mahayan ako. Nga nung naghisgot ko anang panuwaya. Pero wa pagihapon mawa ang akong pagduda nang. Ha? Tingalig nakabantay si Jason nga ako siyang gipapanidan. Hinungdan nga way nakitang milagro ang detective. Pero dili ko buhian ang detective nang. Ingon sa akong paggahilantawan nga mulutaw gid ang tinuod. Tugtan ka ha ni Paula si Jason nga mularga. Mga kalasanas, mga ka-followers, sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Insay mo sakripisyo. Palihog day ko no, subscribe sa kong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.